Ang pagtulunan ni Jesus mahitungod sa panagbulag sa magtiayon. Marcos Kapitulo 10, 1-12. Migikan si Jesus sa Capernaum ug miadto sa mga lugar nga sakop sa Judea, ug mitabok siya sa suba sa Jordan. Daghan na usab ang mga tawo nga nagtigom didto kanya ug gitadloan niya sila sama sa iyang naandan nga ginabuhat. May mga pari usab nga miadto didto. Nangita sila og pamaagi aron ikasumbong nila siya. Busa nangutana sila kang Jesus, gitugat ba sa kasugoan nga bulagan sa lalaki ang iyang asawa? Gitubag sila ni Jesus pinaagi sa o sa kapangutana, ansa ba ang sugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, nagtugot si Moises nga makahimo ang lalaki og papeles sa pakigbulag, pagkahumanini mahimo na niyang bulagan ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, tungod kay gahi kamug ulo, gisulat ni Moises alang kaninyo kining maong sugo. Apan gikan sa pagmugna sa kalibutan, gihimo sila sa Dios nga lalaki ug babay. Mao kana ang hinungdan nga biyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug muipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Dili na sila duha kon dili asa na lang. Buo sa dili angay bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Sa pag-abot nila sa balay nangutana na usab ang mga sumusunod mahitungod sa panagbulag. Mingon si Jesus kanila, kon makigbulag ang lalaki sa iyang asawa ug mang-asawa sa uban, nakapanapaw siya ug nakasala sa iyang una nga asawa. Ug kon makigbulag ang babay sa iyang bana ug mamanaglain, nakapanapaw usab siya.